Manghapon sa tanan. Sa mga magbabaka diha. Ato na pong bisitahon ng ato ang baka. Nahurot na ang iyang tubig. Wala na siya nakaibalhin og layo. Mga friends kay kanang namin daghang sagbot diri sa palibot. Manang giirog-irog lang ako ginagmay. Pero tanawa ang lubi. Iyang gibugno. Pero okay lang kay dili man nung kanya gipatay. Nagbilin pa man siya og mga agnas ng lubot. Ato siyang iirog og gamay kay aron nga kananaan. Aron nga bag-ong sagbot na pod, laing sagbot na pod ihang kuan. Pero ayan tirada jud kuan. Ang lubi. Iirog na to every now and then mag-irog jud ko niya mo nang ako nara ko diri sa balay. Dili jud ko ganahan mo kanang gawas-gawas kay malingaw ra ko og balhin sa ako ang hayop. Labi pag para karon nga nagsangag ko og kakao. Ako rin siyang ialingay. So while na ako i-order nga pila ka kilo sa Inday Tablian ako ang ponggi alingay og mintros ko gasangag hinahinay po ko og liari ako ang mga sigbin nakasagban siya mo sabsab sumanang malingaw ra po ko sagnara siya diri sa palibot kay mabusog ra man gid siya obo aw wa gid siya makaon. So og na kay baka nga samaan ni bisag mga tulo ka buok. Nagbalhin sa baka dong. Dira ko. Dira ko. Nagbalhin ko gamay sa baka kong giirog. What lang? Ako sa ihikot. Nagtawag ang akong apo. Kay hadlok siya og ako na pong biyaan. Siya tanaw og kuan salida. Nag-YouTube. So muna nga malipay siya diri maangay lang pug ko kay aron nga dili ko magmingaw. Bantay sa bata, magbantay sa baka while gahimo sa akong Inday Tablia. So anak lang na sa siya diha kay aron nga malingaw siya panabsab. Then ato siya dungagan og tubig. Wa na to siya tubig kay para nga malingaw siya. So hopefully katong mga mahiligon sa panghayupan. Nga naman. Magkuhan sa kong tubig sa baka dong. Iya kung anamon og follow up og asar ako kay hadlok siya ako siyang biyaan. Adto ra pikas lipot ka ados kusina. Kay magsawd kog tubig diri. Naraman ko sa magpatungod ra kog tubig diha sa kuan. Irog ko. Unsa ka nal? Ha? Unsa ka ba? Nagsangag ko og kuan bitaw. Nagsangag ko og bakaw. Dikan ko sa baka, nagpainom, nagbalhin. Katanalan dito sa lida. Iya jo kung gianam og check kay mahadlok siya ako siyang biyaan. So mga lula diha, mga lula, mga mama, mintas nga kanana ang magbantay mo sa inyong mga apo, inyong mga anak. So, pwede lang magtalinaw mo ano.
kalingaw mo og kuan. Pag na may mga gusto mo mag-sideline, tudloan ta mo sa pagsangag. Nya, pwede ra man akong i-per hour or per kilo ang kuan. Per kilo ang pag-sweldo sa pagsangag. Ha? Tubig. Ha? Tubig. Oo, nya ra. Ako nang ablihan ron tubig. Ablihan naman ako kay aron mag-agas na dito sa tubo. Okay, pagkaan ko na kung tubig ang baka. Nga na ka busy ang life. Mindras gasangag, ga bantay sa baka, ga sorting. So, nga na. Kahoy akong gigamit kay. Oh, nag-agas pasag dahil na dong. Agas na. Oh, ga-sorting, then gasangag, then nag-alingay sa baka, alingay pud sa bata. So, way lugi ang adlaw mga migo ug miga, di ba? So, nga nilang, mura ni akong kalingawan kada at matagkaroon og bunya kada adlaw ana. Pero ginagmay ra akong gikuan kay batch man ni siya. Dili man gud sila dungan nga na ani, na anig duha ra ka pads, tulo ka pads. Muna nga dili pud nako dunganon og sangag kay kanang dili ba pareho ang gidugayon sa awang yang kaugahon ba. Di na ito matag-an. So, kung per batch, mahibaw-an yun mo o kanang madungan ba sila kaluto o di. So, okay, kinahanglan lang dyan na mag-inabtik kayo, dili ka mag-inabtik. Ang mahitabuan na, kasi mapagod ng imong gi sangag. Kay, pwede na magmabiyaan ni mo kadiyot. Kadiyot lang. Kay, aron nga, even ang iyang pagkaluto. Kay, labi pa, jutay raman siya so, mga 1 minute siguro, pwede na siya nabiyaan kung nagi ka di alingay na trabaho. So, yan na lang. Di po lalim. Di lalim ang atong kahas mag-multitask ta. Pero, kinahanglan na dyan ko na sa kinabuhi nga. Kamao ka mo diskarte kay para kanang lizard man, pero medyo haruhay. So, inga na ra. Anamon sa siya dilaw. So, para nga makahibaw ka o di man gana siya mag-pop, at least mahibaw ka o pwede na ba siya o dili pa, hapit na ni siya kay nagkuha na siya, dali na mo crack ang iyahang kuan, dali na mo crack ang iyahang shell. So at isang cup yun ang tubig sa baka kay mapuno na ang balde aron nga paday nato na yung atong pagsangag. So guys, ato nang gihapag sa baka ang tubig. Nga padayon ni natong atong pagsangag mga 5 minutes more na lang. Kay crack naman siya oh. So gamay nilang tuwang. Kay okay, may kos. Ako siya nga onon aron dili kayo siya mapagod mapagtong. May kos. Gamay na lang kayo siya kuwang mga friend. Yes, darling? Ha? Oh, nagpatalas-tas na pod na. Wata sa kadiyot, dali raman na kuan. Dali ra na mahuman ang iyang advertisement dong. Ha? Wala siya nag-advertise? Nga na siya kakulit. Pero kinahanglan sad nga paminawon siya, kag di mo siya paminawon. Magsige na siya pangulit nimo, di ginamuhunong. Kaya na lang, kinalang ka maumubahin sa oras.
sa imong time, nakay time sa imong ayupa, nakay time sa bata, nakay time sa imong panginabuhi. Unya, napo kay time sa imong sarili. Ako hapit na ko why naman ay time sa akong kaugalingon. Pero kinahanglan sad na mo nang usahay mag-exercise pag kuno kay aron nga dili magpalabi kitambok nga nambok ko tungod sa stress. Makayong ko stress kay kanang tungod sa kadagang trabaho ba niya wala ko time mag-exercise. Pero usahay so yun ko diri sa akong mga kahigalaan gabi nagmagita ko sila la Auntie Marita ila kong agal-galon og exercise kay lahi na jud akong forma sa akong lawas di na para sa una nga napay shape gamay sa una Coca-Cola nga naay hawak pero karon ko anak kanang Pepsi Cola na. Pero sige lang, ano lang ang life. So, mga friends, mga tips, mga migs, almost done na. Ako na po din haunon. Aron nga, magsalang na pataglain. Bye for now. Thank you for watching. God bless.